Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Normal ang paagi sa akong pagmapdos. Pero wa siya feeling na ako. Naluoy lang siya na ako. Naluoy lang siya. Bahala na. Ako siyang teksan ug pahipawon nga mapdos na ko. Oh. No. No. Dili ko siya teksan o chatan. Dili siya nga mahibaw nga mapdos ko. Hay, salamat. Salamat yung taon, boss, nga nanawag yung ka, boss. Kumusta naman imong pagpaniid diha ni Nubi? Ha? Aw, borag yapon, boss. Guwapa og babae lang yapon. Tarong gud ang chokes. Ang putong ipasabot ba? Kung wa ka ba'y na matikdang kalainan sa iyang lawas? Ha? Sige na lang. Basta ipadayon ang pagbantay niya. Aw, kinaan lang yun, boss. Kay, tuara ba sa bang malito? May pulis ang pwesto? Oh, bawa? Mau lagi, boss. Kinig, boss. Unsa man yun ni si Nobi para ni mo, boss? Oh, uy. Boss? Kulain. Putol mo noon. Ay. Misteryo yun ni si Nobi para nako na. Pero, paningwaon yun ako nga makasulti mi niya ng Nobi. Ug tugkaron ako kung kinsa yun siya. Ug unsa siya sa kinabuhi sa kong boss. Wa na siya manawag. Love? Diliw na ko muli sa Udto, ha? Doon ako'y meeting. Ngano ka? Oh. Ha? Doon na ka ba'y laing yun na una? Laing kiyo na una? Wa man. Unya? Ngano nang upaw man ka? Sorry. Nahinumdum ko sa nabasahan ako sa novel. Namakak ka. Ako na makak? Ug sa may ako ang gipamakak. Ambot lang nimo. May pila na piya kahigayon nga nakabantay ko nimo. Sa ato pa. Wa ka mo tuo nga maoy akong gihuna-huna ang ako nabasa nga pocketbook. Wa bitaw ko nimo patrabaho Hinungdan nga pocketbooks na lay akong gikabuangan. Mao ba? Nagduda gid ka? Okay. Kalimti akong gisulti. Mahimo ko kang ikalimtan ng imong pagpasangil nako. Love. Sorry na. Di man sa ko ka makamahay na ko kung magduda ko nimo. Love, tagod kaayo ka. Ug mahadlo ko mawa ka nako. Pero sayo pang imong giingon nga nagduda ko. Dili lang ko gusto makakita nimo nga mag-uol ka. May gamay na gud ng anghel sa imong sabakan. Busa dili ko gustong makita ka nga mag-uol. Kitigalig maapektuhan ang maabot na tong anak. Sige na. Ay, nagkasuko na ako, good. Wa man ko masuko nimo. Dili lang ko gusto nga magduda ka. Okay. Gikan karon. Dili lagi ko manghilabot sa imong feelings. Ang importante nako, ngayon nag-abot nako gikan sa work ni Aka. Happy ka nga magpaabot nako. Guilty naman ko makigatubang ni Alma. Ako pa'y nakasaha niya. Unya, marag siya pa'y akong sudyaan. Nga bang mahasol magigit ko kung manawag si Ronel?
Unya dili makigsulti nako. Ngano bang malipay magkukon manawag siya. Unya, murag magkupa ang akong kalibutan kun kalito na pahong ang iyang linya. Ngano man ko. Naunsa man ko. Hangtod si Alma na lang hinuon ba yung akong pagkasadon. Unsa man nga akong kipati. Nobe. Oh. Nobe? Ngano ka? Ma? Kaniyara ka din eh? Doon na kay problema? Ambot. Oh, unsay ambot? Unsa man untay imong tuyo nako, ma? Ang imong problema mo ay ato rong istoryahan. Wa mo eh. Wa ko'y problema. Doon na. Ma. Inahan ko nimo, Nobe. Og suhito na ko sa imong batasan. Mahimong tuan na ang imong panahon kang Alma. Pero mabasa ko sa imong hitsura kung may problema ka ba uwa. Nakasiguro ko nga doon na kay problema. Og dili ka magmalinawon kung dili mo kiniisulti diri nako. Ma. Unsa ka na, ha? Tugani ko. Sawa pa mo abot si Alma sa imo kinabuhi. Kitarang duha mo ay magbinahinay sa atong mga problema. Sa atong mga gibati. Busa, tugani ko kung unsay imong problema. Anong miundan magtrabaho sa Nobe? Hindi ko na hinuon siya makita o ikasulti. Buang siya ning akong kasing-kasing na. Nga lugid ka nga adto man mo pitik sa binuhat nga way gusto nako. Pero wagid kay gusto si Nobe nako. Niyan na di ko silang dapit. Katong tindahan. Adto ko dito mo standby. Ay, askang di malasa. Nauna na sa gus malito na. Siya na say nakauna sa istambayanan sa tindahan nga nahimo na akong paboritong spot. Ay. Ngita lang og laing kistambayan ini. Abala na. Magpaatbang lang gihapon ko niya. Nganong miduko ka man? Wa pa ko masayod, ma. Kung agay ko bang isulti ni mga akong problema. Ngano? Tingalig masuko ka na ako. Tingalig, imo na hinuon kong kundinahon. Nobe, way inahan nga mo kondinar sa iyang anak. Hinuon, sabton sa usa ka inahan ang kalibog nga gibati karon sa iyang anak. Kung dili ka pa di ay ready nga mutugaan ako, dili ko ikaw pugson. Pero isilsil ni sa imong una-una, anak ha. Way inahan nga mo kondinar sa usa ka anak. Labi na gyud kung ang maong anak naataliwa sa kalibog. Ug wa pa mahinultol sa angay niyang buhaton. Nobe anak, magmalinawon ka lang. Kung bahinan mo ang gituhuan mong inahan nga nagmahal ug nagpakainahan nimo. Ihilak. Ihilak kung naghuot ang imong dugan. O kung andam ka nang makibahin ako sa imong problema, libre ko kanunay nga maminaw nimo. Nga musabot nimo. Kay anak ko ikaw. Ug matuod mo akong inahan.
wa magimig kawas gikan sa bahay nilang Nobi. Ako naman lagay mo ato, no? Aron na akong makita sa Nobi. Ay. Murag ginungog sa kahigayunan ang akong tinguha na. Migawasin ng taling. Magdalagot ako. Aron di siya makakita na ako. Tingalagi pinahan na si ni Alma nga dili makigsulti na ko. Nabalaka man ko sa akong anak. Unsag yun kay iyang problema nga naglisod man siya sulti na ako. Nang. Oy, ganihara ka diha, Jack. Taon-taon gigong naghuwat na nga. Dunay mo gawa sa inyo. Si Nobi. Naaman. Pero tuwa silang kwarto ni Alma. Tuwa naman sa Alma. Tuwa na bitaw, nagtrabaho na. Pero wag yun mo gawa si Nobi sa ilang kwarto. Nang, tabangi ko nang bi. Makigsulti kong Nobi, bisag kadiyot lang. Ay, Jack, pasayloain taon ko ha. Pero may pasidaan manggod nako si Alma. Ngawa may pasudlon, bisag kinsa sa among gipuy-an. Aw, di lagod ko musod sa inyo nang. Bisag ka na lang ko makigsulti ni Nobi gud sa gawas. Nang, sige na nang. Maluoy taong ka na ko. Ayay. Murag giat nga naman sab sa maldito ka ng tiguang da. Kinsam ka na siya, no? Aus to. Ingon man na si boss nga murag mo na iyang inahan. Inahan na ni Nobi. Ayay. Wala. Murag lain na nila. Gigunitan sa maldito ang kamot sa tiguang. Yay, mura mabugsanon yun ning maldito na. Bebe. Muduol ganing bida, be. Ay, di lagi mahimo, Jack. Nganong mamugos man taon ka, oy. Gusto gyud kang maapil ko sa kasuko ni Alma. Nang, kadiyot ragud kayo ang akong tuyo ni Nobi. Gusto lang akong ipahibaw niya nga. Gimingaw na kay ko niya. Nang, tana. Ato ta sa inyo og Jack. pahibaw si Nobi nga makigsulti ko niya. Bisag kadiyot lang, please. Buhi iragod ko, Jack. Dili lagi ko musugot. Nang, Dili kalamas. lagi. Ay, Sige na. Bye. Ano ka? Kuan manggod, milugnot manggod ni mananggod. Oh, Ano, imo lang gyapon gigunitan. diba? Ngano ka, ha? Bye. Kuan bay. Kanang naluoy lang ko sa tiguang bay nga imong gipasakitan. Kulatahon ta hinuon ka. Oy, Pangutan na siya ako bisang gipasakitan. Ay kaklaro ana, namawa namang gid kamot ana. sige na, Jack. Biya na in taon din eh. Mo, biya na dayon. Ikaw ba? Lalo. Bay, sa mo nimo bay ha. Ilang buyog! Aron makabiya ka din eh. Ikaw ay patagag palit og away ha? Tingalig madisgrasya unya ka. Ako? Madisgrasya? Oh no! Isog rin yung kay kang mupasidaan ako da. Ikaw ba? Bay, nga naman ko. Nga igo raman kong milaban sa tiguang nga piano ra nimong gibira-bira. Ilabtanon ka ha? Gusto ka yung mamatay no? Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!